mga kamari o mga kapare diha, no? Welcome back sa akong bagong episode na karong tuha maghimo ta, ipakita na ko ninyo na maghimo ta og rifle gun para sa pana. Spear gun rifle, no? So manguha ta didtog kahoy, kuyog ko nyo kay manguha kog kahoy para akong pormahon og rifle gun para sa ako ang pana na himuon. Kay pun mamana ta enigma himo na nako, no? Di na ko magdugay pero before ko makalimot, palihog lang po kog subscribe dia, tuplo ka ng mga button dia bisag unsang klaseng button og i-like na lang po ang notification bell og i-share ninyo sa inyong mga kaigalaan, mga kumare mga kupare ha. Kay para daghan po kayo mananaw. Unya, di na ko magdugay ha, sunda ko. Before di ko malimot, no, ang akong amigo ko yung ihapon ako, wala ng masari mo kusog muduk-duk dito, si Parigani gapon. Hindi ako kamari, tara na. Pre, dito ta manguha pre kay ditong mga tulid na kahoy pre para sa ato ang paghimuong rifle sa spear gun ato. Spear gun rifle, no? Mga kapare. So, yugay ko niyo mga kapare. Hey! Satu pre. Pakan ka pre. Gigi. Kana bit. Ay, nang lupot sa taas bay. Kayo ako na pa. Ha? Duh, Kan ko kita oy. patay. Ano na di tambubuan dia mga kapare mga kamare pandamay. Pero mabalos ko. Say, Parkansi. Sinugon ko na pre, nya kauno na ko na yung paak. Kaya yung mga anak ko. Tawagin ko pre gani. Para kundi ako ang mapakan, ikaw ra. Tugod na po. Para magangay tas paak. Ron ka. ay tanaw. Mga kamari, mga kapare. Akong pangitaong balay ha, kuyugi ko ninyo kay sakit kayo, balos jud ko makita na ko ning balay ani. Asa ni dapit? Uy, ara jud oh. Dako na po jud balay ani. Tara, pakita na ko mga kamari, mga kapare no. Yan mga kamari oh. Jud ako jud siya. Sumubalos jud ko mga kapare mga kumare no. Kaunon ko niyang anak kong nasunog na ko ni ron. Standby mga kapare mga kamare ha. Mga kumpare. Ako nang sindihan ang amo ang pandabdab sa tabuguan o bubuyog mga kumpare mga kumare no kay balos jud ko kay sakit kayo ang akong ulo napakan jud. Balik yun ka pre. Balos oy. Ako pre, balag pa ako na kuan pre, lawas pre basta. Para mudak ko pura kong lawas pre. Balik yun ka pre. Balos mo lang. Basta ang paak. Tayo. Ano man pre? Ilu.
Tiwasi. Wa po na tiwasan kay nagsiga pa. Dabi pre. Pare mga kumare, isog ka historical. Wow. Upot ni na. Sabi. Sakit mo kay maak na mga kumpare, mga kumare. So isog kaya to ang kauban. Sagay! Abi na kung isog ka, pre. Abi na kung isog ka. Kupir mo lagi ka. Ha? Pero nasunog ang balay. Ha? Damay. O kana kay nagsiga pang ubos. Himo otro pre. Himo kuan pre. Di man kabuhilo kay nagsiga mang ubos pre. Hindi dagan paglukay diri oy. Oh. Basta-basta na, pre. Di basta-basta. Gani. Iki kayak videoan to mo. Na diri daghan pre oh, on pre. Sama na pre, dabdaban mo gotro pre. Tamaan yun na pre, kaya napay kuan. Wow, yun nila ko, pre. Kay sakit kayo ang paap. Dagan lang kayo nakagawas mo ng kulba kayo. Osban mo nagdabdab pre. Usman ako nagdabdab kay para makuha yun. Lagi dako na gyud lagi na ning mo pre. Para ma-duplicate kayo pre kahit Ang one time ba? Di kumudagan ron ako ng hapan diya oh. Kaya kay hapa ko. Kaya wala pa kabilo. Ayo gawa, ayo gawa.
Lalagay mo. Lipong na siya pre. Mga kapare, nakuha na jud na mo ang nakapaak sa kuha no, narayang mga sisi o mga anak niya no. So, kini siya, pwede din siya makaon kay high of protein ni siya. O niya masyadong mataba lang to mga kapare, mga kumare no. Kung ang inyong panglawas medyo high blood o mataas ang inyong dugo, ay na lang mo patugad-tugad kaon ani kay sigurado jud mo taas, musaka jud inyong blood pressure no. Kay tambok mo kay ni siya god. Mga kamari. So nakuha naman nato no. Oh, ipakita jud nako na tilawan ako ni mga kumari no. Oh, ha? Kami kayo. So, dinhi na lang ko katob kay hapon na kayo. Nabtan mighapon kay grabe pertin daghana na maak. So anto sunod na akong episode no. Sunda lang gyapon i-follow ako ang Parimani TV YouTube channel o subscribe na lang po no o pindutan na dahang notification bell o isend na lang po ninyo, i-share ninyo sa mga kaigalaan para po daghan ang mutanaw. O nya, anto sunod na natong panaguban sa dinhi lang sa Parimani TV ha. Sa pagkakaroon, babay sa kay medyo kapoy na. Bye-bye. Sige lang. Sige. So tasa. Dali ka daghan dito kayo naglupad-lupad pre. Wala na eh. Kapag naman paakan ko pre, kaya parang muna ko akong lawas. Pandam. Parimani TV! Go! Parimani TV!